Dulan sa tunga sa milyon ka pesos ang nakawat nga mga alahas ug kwarta sud sa balay sa usa ka pulis kansang amahan usa ka tanod samtang suspek na dakpan. Mga alahas na prinda na og ang uban ipatunaw na gidunta. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabog. Fem! Yes, Lan, ang gitudlo nga ng lungkab maura sa bang brother-in-law sa tanod. Gingong gihimo ang krimen sa diha nga naa sa tambalanan ang tanod kay gikuyugan ng asawa nga na hospital. Nagpatabang sa Talisay City Police Station ang usa ka tanod sa Barangay Lawaan 3, Dakbayan sa Talisay. Human niya naabtan sa ilang balay nga gilungkab ng ilang drawer. Si Nelson Panilag, 59 anyos, ni saysay sa kapulisan. Nga kapin sa usa ka semana siya ug ang iyang asawa nga naa sa tambalanan. Samtang ang anak niini nga pulis na assign usab sa laing lugar. Sa pag-uli niya gahapon, naabtan niya nga abli ng drawer. Ug wala nang iyang pitaka nga adunay kwarta ug mga alahas nga gibanabalang mobalor tanan sa 330,000 pesos. Sa investigasyon sa kapulisan, usa sa gidudahan sa pamilya ang bayaw sa biktima nga si Joseph Del Socorro tungod sa gingong pagkagumo niini sa ginadili nga drugas. Base sa statement rapod sa iyang family, user ni siya og drugs, then about to be padalhon na ni sa rehab unta, then nana po ni siya record pod aning pangawat sad. Sa gihimong interogasyon, gingong niangkon si Del Socorro sa krimen ug nitug-an nga iya nang naprinda ang pipila sa mga alahas sa kantidad nga kapin sa 13,000 pesos lang. Samtang na-recover usab gikan kaniya ang ubang alahas nga dinugmok na ug gingong ipatunaw unta. Kasong robbery with force upon things ang giandam nga kaso sa kapulisan batok sa suspitsado. Ug imbis nga iparehab, ipapriso na gyud sa kabanay ang didakpan. Samtang gipangandaman na usab daan sa Talisay City Police ang posibleng pagsiaw sa mga kawatan ning dakong kalihukan sa syudad sugod karong Oktubre hangtod na sa Disyembre. Nunot niini giumol na nila ang task force nga langkuban sa mga pulis. Tanod ug uban pang force multipliers nga motabang sa pakigbatok sa mga kriminal, ilabi na sa mga kawatan. Atong gimiting ang tanang chief tanod dinhi sa Talisay, atong gidiscuss ang peace and order unsay mga plano nato, and ni-commit ang ato ang mga chief tanod nga if ever natay area of concern bisag dili nila EOR na mag-deploy ta o tanod mo mohatag sila additional tanod para mo augment para sa visibility nato ug asa ang problematic nga barangay. Lan ang Mount Task Force ang gituyo pag-umol ilabi na nga nakadawat og report ang mga pulis nga nisiaw na usab ang mga tulis labi na sa mga ngit-ngit nga dapit. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabog.